Pagampo alang sa proteksyon. Amahan, daghang salamat sa imong kaayo. Daghang salamat sa grasya sa kinabuhi. Akong gihangyo ang imong bendisyon karong taknaa. Nga unta padayon kong pagabantayan ug panalipdan sa tanang daotan ug disgrasya, sa tanang mga kalamidad, lakip na mga daotang tumong nganhi kanako. Tabangi ako, Ginoo, nga unta makanunayon kog mabuhat ang mga tahas ning kinabuhi. Panalipdi ako. Ug hinaot padayon kong mahatag ang kalipay nga naa kanimo pinaagi sa pag-amping sa akong kaugalingon, pag-atiman sa akong mga mahal sa kinabuhi, ug pagtabang sa uban pang isigkaingon. Hinaot panalipdan mo usab ang akong mga tumong ug laraw, nga unta magsubay kini sa imong pagbuot kanunay. Tabangi usab ako sa akong mga panginabuhian o patigayon sa mga pang-adlaw-adlaw nga gimbuhaton aron makapangita og kapanag-ingnan. Ako nagaampo nga hatagan mo sa grasya sa pagpanalipod ug proteksyon sa tanang takna sa akong kinabuhi. Dungga palihog kining pag-ampo. Amen.